drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gabi sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Suking tigpanubay, tigpaminaw sa inyong programa. Pagkakalo sa akin na buhi. May buntag kaninyo tanan. Labi na kaninyo dolanday. Good morning. Sa akong mga katuparog pwesto dili sa Bangkirohan. Payong buntag. Itago na lang ko sa pangalang Judeline. 38 years old. Sa ako kanegosyante dali sa palengke. Ako'y isdaan. Ako'y karnehan. Tanang gibuhat na ako dolanday. Araw magbalipayon ng kalibutan. Kung lalaki lang ang hisgutan, ubay-ubay na kog nauyab. Sa sige na kong pangita, sige pangita, sige na kong pangita, sige pag na akong pangita. Wa na hinuon ko yung hikaplagan. Kaya ang maong mga laki, kwarta ra may giapas, ngari ka na ako. Hando na sa kadlaw, hapit na nako isirang akong kasing-kasing. Apa na ila-ila na ko si Marco. 30 anyos. Ulitaw. Na ay abs. Wa ko magdahom dolanday. Kadito na magsugod. Agap no, tsakong ka! Kinabuhi! Pila kilo ano inyong tindera? Pila na per kilo among tindera do. Pero unsa na madam? Tindera tipantay na ko na. Ako tawag kag madam kay bata pa ko. Ay. Kaya day ko aning ko ano, budburon, ilaminin sugba. Dali day. Wala yung tagay. Kaya kung 2 kilo ani gang. 2 kilo? 2 ipod na oy. Sige, basta ikaw mo ang iyo sa buhay. Ano lang ay, papa kayo na mo kan, sir. Mga isda, sir. Kaya mag-ihat pa na. Ha? Mag-ihat pa na mga isda. Tauan siguro ng isda, madam? Tamas pa kayo na ba? Tanawa ko. Oo, pula pa kayo kasam. Oh. Suspan pa rin yung tindira na ba?
Ate ay malinood magate. Isa ha? Maingon mo gwapa ni inyong isda. Ngano mas gwapa pa malagi ka, madam? Ikaw ba? Ayaw ko jar-jara ko. Ayaw ko jar-jara di ako. So, madama ni hubog. Wala na kasyat ko. Samtang nagwang ko. Hindi naman ko gigira tungap-tungap din eh. Agad kayo kung 3 kilo rin yung budburon. Sige na. Madam, naba kayo nukos din, madam? Nukos? Tapos na dito na sunahan. Nukos. Tadi dito sunahan. Ano dito? Kanapan. Kana nga. Alex Seafoods. Nukos dia. Madam, kaning... Kalaban na lang Jerry Pantat. Pwede ba mangayog numero din, madam? Kaya mo text na lang ko ba kung namoy papasize na? Sure. Muna ko numero. Kanya. 0999-999-999. Ay, salamat kay madam, ha? Text ko. Pag karang namin bagong abot, ha? Ikaw mo text, eh. Okay, namin text. Yun ka. Sige. Next ka, ha? Nag-text na si pangalan na Marco. Bibipis kasi si Marco, ibig guwag na. Ate, ano ka diha? Nagsimo ka gising. Ikaw, Judilyn, ay pagsiko na Judilyn. Judian. Ako si Judilyn. Judian na magkuhan. An-an, Judian na. Ay, nagkita ko, dapat atungkuhan na niligang Judian. Di ba? Judilyn niya, ikaw an-an, di ba? Ay, sige kung ano, ay pagkwa bangko dyan, bisig tindog dyan, kiat ng agiring bihanan ni. Ba? Ay, wala ko sa nito karon ba? Anak, kamalok, nag-text ni Kuan, Marco. Alam mo rin, ako din siya. Kapag niya, ano hindi ba? Sus, ate. Noong ate, binuangan na ka to. Uy, mas lakira pa kang naong ato. Tape ko doy, maninood ang dayon. I miss you too. Gina na ko siya, I miss you. Ako replyan na. Balik niya diri kay maghinayay ta. Likan ta ka. Hihihihi. Isin ta ka. Pako ka reply. Pako ka text. Reply now. When? Where? What? Mura na siya nagkuhan o ganang-kuhan sa report, no? No. Ate, uy. Sikyo mo siguro nitong hanan, eh. Binuangan ka na ba? Lagi na binuang ako pa nga. Kaguwang na ako ka ng grabe ng experience ako sa Lucky. Grabe experience sa nawa. Binuangan na ka dati. Hindi na naman ako sa Brown Caron. Hindi na naman ako sa Mark Power. Sugan ako, eh. Salamat kaya binakog di ka mo ano din ba? Yoy, chokes ra, eh. Nabusog ka? Ay, busog ka ayo ko. Nagkalago ko na sa balay. Pero kaya ka nga. Magkukumula ko kaon jud ko. Yeah, so may masulti mo din sa pagkaon. Lami ka ayo. Ikaw, musta nga? Kayo hiyot bagas ka busugi, ha? Busog lagi ko. Grabe, eh. Malipay maputahan na nga. Busog kayo ka. Personal ko mo pilailan yun. O sa man, Ulo mo sa tayo sa text ramang ko dito. Kalos. Marco 30 M Davao. Mau bang. Judilin di ay. Judilin Bingka. Malakot ko na kung mama o papa nga nung wagi sila. Pwede ni pagkabiyag pagpapilido. Nindot ang bingka. Kalami Lagi lain kay lain. Wala yung ubal nga lain nila pagsabot. Pila na edad mo?
Juday, pwede Juday ang tawag yun. Lin lang, uy. Lin na lang. Lin lang, ay na Juday, uy. Apil na lapad kitag naong. Lin. Wala na edad mo, Lin. Wangkuang na ko, 38 na, pero bata pa kayo kasing-kasing. Ha? 38? Ay sige yama-yama dia. Nagajimbi ako. Ay sige binuwang na 38. Oo, Tarong ba? 33 pa ka, oy. Ay, ko charong bigay ko 38 na bitaw ko. 33. 33 pala. Talaga. Saya nga magbuot na juga gawin ko 30. Ikaw na namin, ika. Kaya ba na, kenal, ako si Dulaw. Ay, oo. Talomo, barangay Talomo pa na ako lagi kuha, ha? Bituod, no? Tama, order tag dessert. Waiter! Akol. Waiter, palihog big kuhan, big. Kaning, Okay. Okay. pagani. Ano ba day? Sarong, ha? Okay, tip sa kuwaron. Sorry ko. Lin, sa'yo mo, Lin? Kuhan lang, desserts lang. Kami ng parang braso ni Mercedes o kanang kuhan. Ako ado ka lang kuhan na bingo plot ng ipalutaw, ha? Bantay ka. Sino, ako na nung? Sige, Col. Unta, maganahan ka dari sa lugar kay gipili gina ko ni para sa kuhan. ko diri ba? Ganajoy ko rin Marco. Nabisa na ko ni mga nani nga dultagan. Hanggap-dagap ko hangin. Restaurant diri kay bagay gini sa taon duwa. Oo, siyempre, di ba? Ika'y magiginahin, di ka na muling lumuha pa. Pangakong ikalolokohin, ang puso kong nagmamahal. Kung ako'y papalarin. Lagi. Katawa lagi ko higi ka Ako, nang. mas nakatawa dyan ko. Dili mas nakatawa ko. Ako, may makatawa dyan ko maayo. Dili lagi ako. Col. Nabil ko niyo, Colo. Yung one basta tanim mo na bi. Sige na. 3,000? Mahal na Sige. rin. Palis. 3,500 na, Col. 3,500. Ang 50 man tong kwan. Dessert. Oo ba? Pilaman na. Pilaman tanan. Sige lang kulibala eh. Kulibala. Ako ni bala na ko sa paligid na kami ako kwarta. Kabalo ko na pili yung pitaka. Lisgang imong ilaw. Lisgang imong ilaw. Hindi ako kulibala. Ay, wala lagi. Sa sana kami pitaka na la. Be. Isa? Patik-atik na lang yung nawa ang bitaka. Gusto ka? Nabili ng kong bitaka. Esperisyado na ba ako kuhaan, mga laki. Sabi mo bayad. Ako rin mo bayad. Alangan, hindi na ako nabayaran. Ako rin mo bayad. Pasensya na kayo nabili. Okay ra, Marco, oy. Sok-sok mo na si Midyas. Malata. Talawa. Sorry, yung kayo eh. Tawagan ako sa balay. Hello. Te, naanda akong bitaka, te. Tama, tatal, mo take sa naron. Mo take sa naron. Na akong bitaka. Tanawa, Nag-text Alam ko na call eh. Sorry kayo. Lagi okay na. Oye, ikaw ba? Okay lang. Okay, wala problema. Oy, sunod magawas na. Ako lang yapon, ha? Maulo. Ano na ako lang. Okay lang. Chow ko na lang. Nindot nila ng kwarto diri, no? Oo, hindi tayo. Maglakot lang ko diri. Sa akin magsugat-sugat mag-check out. Magawa sa pikas kwarto, magsugat mo. Kasi makasugat na kay ila diri. Ulaw Ka ni. Dito na ila George. Nata niya kay puno. Tukoy nga. Mamatag na nag-work. Boss. Ikaw na sad? Sideline mo ko ni boss. Kamihan ako ng habol niya, boss, kay Buslot. Sir, bayaran mo na daan? Kwan, 350. Mahaloy, 300 na ba na? Buot man ka nga, mahal ba ni Dre? Kingland ba ni Kingland?
Pila man. At sige lang ako na bahala ni. Kay kambyo. Lagi, wala yung cambio lagi. Kwarta ito ano. Kay kambyo ba no? Wala akong cambio lagi. Sasaya ako lang, ako lang bayan. Ako lang bayan. Ulo, tahan. Okay ra. Okay na ni mo? Okay ra lagi. Kabalo ko sa imong kwarta ba? Ang imong kwarta katulad ng malingki ka, mo yung kwarta ni. No. Ay, okay ra Hindi na Marco. ko yung kwarta, wala lang juga yung cambio. Ay, okay ra. Ay, chokes ra Marco. Do. Drive. Mo na 350. 400 na, mo na 50 ha. Ma'am, salamat yun kayo, ma'am. Bisag mautag na, ma'am. Nagtag ako kang tape, ma'am. Lin, Salamat kayo, ma'am. Extension mo ko, ma'am, ng 5 seconds. Lin, ko na apilig butter Teka, ma'am. chicken. Lin, ay sa Brad, apilig butter chicken, big tumoy. Uy, makabayot pa rin si Kong. Butter chicken. Ha? Makabayot pa yan na. Mukhaong kang. Katong garlic chicken na lang. Ano naman? Makatumbo ito. Nalipay ba ka? Lipay kayo ko mo. Atok mo siyo. Lipay kayo ko mo, Marco. Ilo ba? Ay ko kita. Hindi na ko kape na Kawal ako yung bisbis. Aba! Iyo. Sana ba? Saan mo na sa kasahon ba? Nailong ko na. Grabe naman ako. Ayaw ko na, Marco. Marco. Nahilaw niya, lalaki. Guys, stop niya! Uy, pagtarong dyan. Babae ko yun. Ikaw ba? Likod na, likod na yun. Di ko ate! Ano ba? Matitugra ko! Ay, natuyag dito nga. Sige. Isda! Isda mo diha! Ayaw, yung palit ni mga tao diri, oy! Lin! Muna mag- Lin! May Marco, honey. Nalakit ka. Mingaw ko ni mo. Ay, kuha na. Lisga kayo mong ilong. Ano de? Lisga. Ay, Kung sa man? nangyayang kag-jismil, no? Ha? Nangyayang kag-jismil. Kaya mupahit kag motor. Lagi yung ta. Kaya ano magkakaroon kayo? Nangyayang kag-jismil. Ani, ana. Tada! Salamat ha. Yes, 19,000 pesos. Congratulations! Salamat kaya kita kang ganun yung Jasmine. Okay, kabalo ba dyan manihil? Mo mo dyan manihil din eh. Kabalo ba dyan kong? Ay, nasa din. Wala mo ipapot nga magpilo-pilo yung muliog. Magbugalaan na ka. Up, up. Doon ka na og 5,000 pesos. Salamat na may kikabalo ka na. Kinahanglan ako pang pagasolina ni. Okay na. Kasabot ko, ana. Ay, bayaran lang din ka, bayaran. Okay ka ba yan? Kaya magkitrabaho. Anya, napakay. 3,000 pesos. Bayaran lagi tiga ani, promise. Okay na po gusto nyo ka. Anya pa, 2,000 pesos. Salamat kayo ni Hana lang ang tawag sa'yo. Pwede ba Hani na lang? Bisa ko sa basta kay dari lang ka sa kuha, ha? Uy, sa pa yan ha. Dari sana yung birahon na Asa naman to si Marco? Nahurot na lang ko ni waning mga pagkuaghasang niya kung wala haling isda ba.
Nangupad na ng mga hindi sa kong naong. Asa tawa na to? Di wala kasi manaw ang pakita sa kasi Marco. Nakapalit na ba ka to siya motor? Napatubila na ba ka to niya? I'm sure mo balik ito sa kuha din kiwati pang monthly ba? Marco. Asa ka naman, Marco? Marco, asa naman ka? Tubili ko, Marco. Empty na kayo ang tangke sa kong kasing-kasing. Marco. Dapat, pwede na pahinay.